nga tela nga 140 GSM, 230 GSM. So mga baga-baga na yun na siya kani. Sakto lang yun na siya, comfortable suoton. Ana. No? Indot po din siya for clothing line na ano. Napay mga sample na no. Napay kani sample sa 240 GSM. Ani. Baga gid ni pud ni siya. Mas baga pa ning usa kay kani 220 GSM then kani kay 240. No, nya kani kay 220. Pro Club gyapon ni siya. So makita rin ninyo or mapalit ninyo sa mga marketplace, Facebook, Lazada, tanan nara gini Pro Club, no. So halos nagbaligyan ni na sa Manila. So sa paglaban ni di na kinahanglan no